sa social media. Ginoong Diyos, kaluy-ana ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga, walay suko. Ang mga utang ug ang among karabasan, intawon papasa ug ayaw inumdumi. Sa ngalan ni Jesus ang manluluwas, isang pinagkaroon na among amahan. Ginoong Diyos, kaluy-ana ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga, walay suko. Mayong adlaw sa tanan, atong yapil sa itong mga pagampo ang sudad sa Sugbo nga nagsaulog sa iyang Charted Day karong adlaw. Apil usab sa atong mga pagampo ang kalag ni Mama Mercia Enriquez, Daddy Eduardo Enriquez Sr., Micael Sabarita, si Manoy Daming o Carissa Senior nga nagsaulog siyang adlaw na taon gahapon, o si Cirilo Carissa Senior, o sa tanang mga kalag sa purgatorio nga atong nakalimtan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, atong pagkahinulsulan ng atong mga sala ug mangayo kitag pasaylo sa atong Ginoo. Isuhin ko ang akong kasalanan, sa walay paglimot. Isuginon ko sayod ka man nakining alaot, bisaling lamang sa kaayo mo. Kaluy-an mo na, o Ginoo, tanga ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga among gipaabot, ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasaylon sa ato mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Atong yapil sa itong mga pagampong kalag ni Micael Sabarita, Lucia Bukaw Montalban. O Ginoo, sudunga ang imong banay, pinagi sa paglimpyo sa among mga kasing-kasing,
diha sa paglikay namo sa mga pagpatuyang sa lawas. Himuha nga mo dilaab kami sa gugma kanimo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Kay nag-ingon nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit ug dili na mubalik didto, kundili mupatubig hinuon sa yuta aron manurok ang mga tanom niini ug kahatagag binhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tao. Ang akong mga pulong usab dili mubalik kanako nga kawang lamang. Hinunua tumanon niini ang akong tuyo ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Ang Dios magluwas sa mga matarong gikan sa tanan nilang mga kagul-anan. Ang Dios magluwas sa mga matarong gikan sa tanan nilang mga kagul-anan. Himaya ang Ginoo uban kanako, atong ibayaw ang iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug iya akong gibutang, gitubag o giluwas ako sa tanan kong mga gikahadlukan. Ang Dios magluwas sa mga matarong gikan sa tanan nilang mga kagul-anan. Tan-awa siya aron musanag kamo sa kalipay ug ang inyong mga naong dili manlipaghong sa kaulaw, sa pagsampit sa nagantos nga tawo namati ang Ginoo ug sa iyang kagul-anan giluwas siya. Ang Dios magluwas sa mga matarong gikan sa tanan nilang mga kagul-anan. Ang Ginoo nagatan-aw sa matarong ug namati sa ilang mga dangoy-ngoy. Ang Ginoo miharong sa mga dautan aron dili sila mahinumduman sa yuta. Ang Dios magluwas sa mga matarong gikan sa tanan nilang mga kagul-anan. Pagsangpit sa matarong, ang Ginoo namati kanila ug gikan sa ilang mga kagul-anan giluwas sila niya. Ang Ginoo haduol kanila nga naguol ug kanila nga nagantos nagluwas siya. Ang Dios magluwas sa mga matarong gikan sa tanan nilang mga kagul-anan. Pagdayi alang kanimo, O Kristo. Hari sa walay kinatubang himaya. O Dios, pagama dinhi kanako ug usa ka malinis nga kasing-kasing. Ihatag kanako pagbalik ang kasadya sa imong kaluwasan. Pagdayi alang kanimo, O Kristo. Hari sa walay kinatubang himaya. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw nikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, sa inyong pagkampo ayaw daghana ang inyong mga pulong, ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pagkampo. Ayaw pa nag-ingon nila kanila kay ang inyong amahan na hibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingna nini pagampo, amahan namo anaka sa mga langit, simbahon unta ang ngalan mo,
maghari kaunta kanamo ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon sa gituman kini didto sa langit. Ihatag ka ng mga kalanon nga among gikinahanglan karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami tugyan sa malisod nga pagsulay, luwas sa hinuon kami sa dautan. Kay imo man ang gingharian ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Kay kung pasaylo ninyo ang nakasala kaninyo, pasaylo usab kamo sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong adlaw sa tanan. Ang Ebanghelyo karon gitudloan ni Jesus kung unsaon pagampo sa hustong paagi. Unya mingon siya, ayaw kamo pagampo nga daghan kayong pulong sama sa mga pagano. Kaya nga atong amahan nga nasa langit, nasayod na sa tanang mga panginahanglan sa dili pa kita mangayo kaniya. Usahay mga kaigsunan, maghunahuna kita nga kung taas ang atong pagampo, mas madungog ta sa Ginoo. Apan ang tinuod, dili ang kadaghan sa pulong sukdon ang pagampo, kundi ang kahidladman sa pagsalig ug gugma. Ang pagampo dili hinumdumi, dili kini pagsundayag, dili kompetisyon sa mga pulong, kundi usa ka pahigugmaong pakigsulti sa amahan. Unya gihatag ni Jesus ang modelo sa pagampo nga mao ang amahan namo sa matag pulong adunay dakong kahulugan. Mao na nga sa unang bahin niyon siya itudloan kita ni Jesus nga ang Dios dili layo, dili estranghero, siya atong amahan nga duol ra kayong relasyon nato may tungod kaniya dili kahadlok kundi dili pagsalig. Nagampo kita nga ang Diyos magpasidunggan sa atong kinabuhi dili sila sa pulong kundi dili sa muabot. Nagpasabot kini nga andam ba kita nga ang kabubuton sa Dios mo'y magtuman dili atong kaugalingon husto. Mao na mangutana kita sa atong kaugalingon. Ang pagampo dili lang paglitok sa amahan namo, ang tinuod nga pagampo mao ang pagginabuhi niini. Kung magampo kita sa amahan namo, makikigsoon kita sa tanan. Kung magampo kita nga pasayloa kami, kinahanglan andam usab kita mo pasaylo sa uban. Kung ang magampo kita nga maabot ang imong gingharian, kinahanglan magpuyo kita sa matarong og mahigugmaon. Hinautunta nga atong pagampo dili lang sa baba kundi sa kasing-kasing nga tinunaray. Pinaagi sa pagtudlo ni Jesus, magmaligon ang atong pagsalig sa amahan nga nahigugmaon ug maluluyon. Amen. Gingnan kita ni Kristo nga makasangpit kita sa Dios nga atong amahan, busa uban sa ligon nga paglaom, ipadangat nato ang atong mga pangamuyo ngadto kaniya sa pag-ingon, amahan, panalangini ang imong katawhan. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, kanunay mupahayag og hugot nga pagsalig sa pag-abot sa gingharian sa amahan, ang gingharian sa gugma, sa hustisya ug sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi, dili unta kita mubiya sa pagampo ni magpadaog sa mga pagtintal. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga may igo kitang pan aron pagtubag sa atong mga gikinahanglan matag adlaw ug may manggihatagong kasing-kasing sa pagpasaylo sa atong mga kaaway. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga ang mga masakiton og sila nga nagatiman kanila makasinati sa Dios diha
sa ilang mga pagsakripisyo matag adlaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga imon tang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ngalangdong tsupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga ang mga nangamatay makignaunganay pagsudong sa Ginoo didto sa iyang tunhayng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Langitong Amahan, nagapasalamat kami kanimo, kay imong gidungog nga ang among mga pangamuyo. Tabangi kami sa pagsalig kanunay diha sa imong mahigugmaong mga pamaagi ug pagtuman sa imong kabubuton dinhi sa among mga tagsa-tagsa sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mugna sa Diyos, ako karon nagpakatapos sa pakikatubang, dalang akong kauyang ang pagpaubos. Bunga sa yuta, ginama sa kamot sa tao, hanan sa ulipon, pinaagi niya ang Ginoo pagadahay ko. Mga igsoon, pagampo kamuaro ng ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong makamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios makagagahom nga magbubuhat, dawata kining gihalad namo gikan sa imong kamanggihatagon. Himo nga magpulos kini alang sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo Manausab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw nagligon kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay. Labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ubusa uban sa mga angel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang wayhuno nga pag-awit. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahom.
Santos gayud ikaw Ginoo, ug tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasaron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan, kay gikan Panginom kamo nga tanan gikan nini, kay kini maong kalis sa akong dugo ug bagong utunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga salama pasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagkaon namo niningban, ug matag-inom namo nining bino, nagmantala kami sa kamatayon mo, Ginoong Jesus, hangtod nga mubalik ka. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo 14 among Papa, ni Alberto Uy among Arsobispo, sa tanang mga pare, mga reliyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na among gihandom karong adlaw. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton atas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daygon, uban mo ikaw nga himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniyag diha kaniyag gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa Amahan atong awito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, panay
kanamo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kanan-una mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upang sa'y luha kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa mga panglay. Inunuha luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahong ugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, tanawa nga mong mga sala, kundi ring pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kaliyan ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon nato ipakita ang atong panaginig sa nay panagdait manaa kaninyong tanan. Cordero sa Diyos na nagawag sa sala sa kalibutan, Cordero sa Diyos na nagawag sa sala sa kalibutan, Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulan ang gilapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang imong kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
espirituhanong komunyon.